Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang, dali ra kay mahibawan. Dunay say kasayuran gitaguan, gilumluman ang ayang kuyon sa katawhan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Daghan kaayo ang natinga nga numurang malipayon si Acting Mayor Raymond Garcia nga nibalid-ad sa mga polisiya sa iyang gipulihan nga si suspended Mayor Mike Rama. Wa siya mopakita og kaikog bisan gamay na lang nga mga lagda sa suspended mayor iyang gipangtahan. Mura og pagbalis sa mga gibuhat sa suspendido nga mayor, siya nakapatuyang. Mura og way bisan gamay na lang nga panagana na ato nakitaan. Maybe makapasabot kining wa mahibaw sa kadaghanan. Na kining atong mayor o vice mayor sa atong dakbayan, dunay hilom nga gubat nga gitipigan. Di gini sila hingpit nga managhigala, pero di sab sila mahimo nga magkontra kay nagkinahanglan sila sa usag-usa para sa ilang pamulitika. Makit-an nimo ang hilom nga gubat nilang duha ni Acting Mayor Raymond Garcia o suspended Mayor Mike Rama kung imong tan-awon kinsa ang mga tao nga naglibot nila. Ang naglibot ni Acting Mayor Raymond Garcia mao si Joey Daluz na chairman sa MCWD karon mao nay nagkatawa, si June Casas ang kanhi city administrator ni anhing Mayor Edgar Labella o kanang mga chuwawap nila. Kanang grupuha kontra na ni suspended Mayor Mike Rama. In fact, si Joey Daluz ipataktak punta niya. Si June Casas iya jung gipakiha. Plunder gyud ang kaso nga gipasaka tungod adtong nangalisbo nga kontrata sa basura. Karon nga acting mayor na si Raymond Garcia, si Joey Daluz o si June Casas balik na. Kada adlaw na kuno magtungkaw di City Hall sa mga opisina. Panumdum sa tanang hingtungdan nga mabalik na sila. Wa pa sila itudlo ang mga katungdanan pero hapit na kay sila'y mga sinaligan sa grupo ni Raymond Garcia.